1, 2, 3, Char! Wow! Kita na guys, kita kami maligo karon guys ha. Sa sapa. Muna siya ang gitawag nilag Salug River diri sa Don Victoriano. Tara! Ayan. Suma na siya guys. Hi guys! Welcome back to my channel. And it's me again, Rimmer's Vlog. So for today's vlog guys, ang gagawin namin ay maliligo kami ngayon sa Salug River kasama ang aking mga kasama kahapon guys. At magpa-vlog tayo ngayon. Kaya let's go! So ayan guys, mga tinami guys, kauban gihapon ako mga kauban gihapon. Na si Junmar, ayan. Then si Desiree Islat. Tada! And Marvin. Tada! Yan sila guys. Tada! So mga tinami karon guys, manglarga namin. Let's go! Ay na. Mga tinami guys. Naabot na mi dari guys, among kaliguanan la kanindot sa view guys. Oh my god, for the first time in my life. So makita na to ang view dari sa Salug River. Tara! Ayan guys. Ayan guys. So ako mga kauban guys. Ay, sorry. Abi na kayo pa, di ko na. Guys, dara mo mga kauban guys. Ayan. So, dadaan kami sa mga sapa nga portion. Yan, tara! Kabugnaw, kailang tubig diri guys. Buyag. So, ayun guys. Padulong namin dito sa Salug River sa Donvik. Yun guys. Kauban akong kauban guys. Guys, doon na kay guys. Ang ubusan niya guys is buntod siya guys. So, yun. Makita na to ang buntod nga part yan, ang ubos na nada kami maligo guys. Ayan, gihangak mi guys kay gabaklay pa man mi guys para dun sa among kaliguanan. Ayan guys. Tara! So doon na guys, doon na gid guys. Together sa akong mga batos. Si Love guys, bako ni siya sa akong vlog kay diri minangin sa ilaha. Kay siya ang among tour guide karon, si Love. Siya pwede mo yan, Love? Sige, apelido ninyo, Valdez? Valdez, ayan. Ayan, guys. Siya po, guys, kauban sila po. So, mga ligo namin, guys. So, karon, pakita na ako, guys, ang amo ang kaliguanan. Char! I'm so excited! I'm so excited to see So, guys, let's go! Hoy, mag-hap mo 1, 2, 3. 1, 2, 3, Char! Diba guys, naligo ko rin guys ha? Sa sapa. Muna siya ang gitawag nilag Salug River diri sa Don Victoriano. Tara! Ayan. Suma na siya guys. So daghan nangaligo nga mga bata. Ayan guys, daghan yung mga nangaligo mga bata. So karon mga ligo karon. Si paghuman. Mag-enjoy mga pila mi ka oras ni. Hala kanindot sa view guys. Oh my god. Ako siya i-back para makakita. So ayan guys, sumuon siya kabuuan sa Salug River guys. Ayan. Ang iyang part kay na mga butod-buntod sa iyang kilid nga part. Ayan guys. So ako mga kauban, mga driver. Ito na mga nangaligo dito guys. Ayan. Tara! So ayan guys. Nice kay ilang tubig dito. Bugnaw kay ilang tubig dari guys. I'm so excited to swim. Charawang bukod guys. So guys,
guys, mga ligo may karon guys. So, yun yung video part. Tidak may mga ligo karon guys. Channel si Junmar video tara lab karon guys mga ligo nami karon guys kay sila ning kasta naman sila dito guys so mga ligo nami karon taon-taon dira ka kinangaligo guys ay bugnok ilang tubig diri buyag-buyag dira guys umrag landslide na ang park na tara welcome to Salug River of Don Victoriano. Ay, ganang mo, guys. Guys. A few moments later, guys. A few moments later, guys. Maligo na ko karon. Naligo ko guys. This is my first time in first time having me here. Charot! Die! Tindog daw, asa taman? Taga diha ra? Guys, taga diri daw siya taman guys, taga tutoy ra daw sa taman guys. Uy, lami kay sa Salug. Oh my god. Pwede sini. Mag-Victoriano pa man kaka. Sana all. Ano ni? Mana si Kuan? Mapapasana out ka na lang nila guys. Ang guys. Siyawa na bin kabot. Nilutag sa. Ako na po yung Salug. Sige ko yung background. Wala ka na klaro eh.
So karon guys, mamalin mi dito nga part guys kay dili siya lalong ditong napita ni gari nagaling kasi kaya ang dagan sa tubig. So mamalin mi dito guys. Sa kanila dito guys, mula dito guys ha. Yan ilahang pandit guys, ilahang tourist spot dito sa Donvic. Ang Salug River sa Victoriano. Tara! Dito guys. Dito kita ngaligo dito guys. Sabot wala mga klase guys. Actually late tayo siya guys, pero imong pag ano dito guys, worth it kay guys. Worth it kayo guys. Hindi nyo ka magmahay sa kalamit silang tubig. Bugnaw o sarang tamunin siya guys. Ayan guys. Bugnaw kayong tubig guys, and then hindi ka magmahay. Magbalon lang ka dito guys, kay gutumon ka sa sige mo langoy-langoy dito guys. Da, napantok no. Charang. Lipat-lipat muna kami guys doon guys ha. So guys, mga ano nalagyan guys sa pinaka-tabaw ng part. Kaya mahadlok nalagyan guys. Nice. Until 1 PM. Kami dali. Naabot ta dali mga 11 na ang oras no? 12. 11. So, dali kami guys. 11 na. Alauna ha, mangulit pa. Yun guys. So, dali na kami guys. So yun guys, pag ako na magaligo guys, picture na naman. Ayan guys, naman ang amo ang adventure diri sa
Salug River sa Don Victoriano. So karon guys, mauli nami together with my Batos. Again, nag-birthday na sila guys. So mauli nami karong taon-taon. So magbabay na din guys. Ayan, muna siya guys. Tara! So muna sila guys. So guys, if you like, that's all for today guys. And if you like this video guys, don't forget to like, share, and subscribe my channel sa mga hindi pa nakasubscribe. And also ring the notification bell para naman updated kayo sa aking mga bagong videos. Bye for now. Manguli na mi og. Asa to manguli? Bugingsong!